matod pa sa itong kaigsuonan nga gahigot siya og kalinaw. Nya unsa man kuno kalinaw aning bangi-bangi, no? Ang relihiyon ga bangi nya gatubag-tubag. Asa man daw og kalinaw? Kung atong tan-awon ang nindot sa iya pahayag, no? Pero kung tan-awon nato ang history, ang first 1,000 years, kung tan-awon nimo ang kasaysayan, wa pay laing tinuhuan niya ng mga panahon na. Malinawon kaayong simbahan Katoliko. Pag-abot na sa 1517 or sa wa pa 1517, doon na himisiak o pangutana unsa may atong hunahuna niya na nagpabilin bang malinaw ng simbahan Katoliko? Luyo sa mga pangatake ngawain ning tubag o niya kadaghanan mabalhin bisag usa lang ka doktrina simbahan Katoliko. So kaning pangutanaha unta kanin ni ang statement ang ngayon ay gamiton sa Katoliko dili sa dili Katoliko kay ang pagpangabot sa kadaiyang mga tinuhuan miabot nag 40,000 kapin sa tibuok kalibutan dili man na kabuhaton sa itong Ginoo. Kung tanaw na to ang balaang kasulatan Salmo 127 1 ngadto sa 2 matod pa salmista David, gawas ko ng Dios mo ay magtukod og balay, kawang lamang ang mga magtutukod niini. Unsa man ang balay ang hisgutan, wa man magtukod ang Ginoo og balay kanang building. Ang buot pasabot niya naa sa 1 Timoteo 3:15, panimalay sa Dios ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Busa, balik ko na to ang Salmo 127:1, gawas ko ng Dios mo ay magtukod sa simbahan. Kunin mo ng hubaron, kawang lamang ang mga magtutukod niini. Kawang lamang ang pagsayog mata o pagpamulaw alang niini. Tungod kay wa man kini gipasukad sa tinukod sa tong Ginoo. Sa tupaway katungod kitang tao nga mutukod og ato ang simbahan. Nya ato lay patuo dayon si Kristo. Anya ingon nato nga dawata lang si Kristo, maluwas na lagi ka. So, ang simbahan nga tinukod sa tong Ginoo, klaro nga naay manluluwas. Efeso 5:23, si Kristo mao ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas og siya mo'y manluluwas sa iyang lawas nga mao ang iyang simbahan. Boy na mayon tiyal na itong ubang kaigsuonan nga dili man na simbahan, di iglesia man ang ipasabot. Boy na sa latest version sa Maayong Balita, kanang gitawag og bag-ong Maayong Balita, giusab man to kay naa pa may mga kinatsila niadto kay kanang pulong iglesia, ang siya ana simbahan, katawhan nga pinili sa Dios. O sa Efeso 5:23, dunay paglaom, dunay pasalig nga kun kanang gitawag og lawas ni Kristo, the mystical body of Christ, katong iya gitinukod, doon na gito'y manluluwas nga mao si Jesucristo. Kumusta man sa uban tong kaigsuonan, with due respect nila, alita mo ingon nga wa nung tamo hukom nila. Pero ang klaro diha nga doon ay katungod sa pag tukod og simbahan. Salmo 127:1 ngadto sa 2, mao ang atong Ginoo. Og naas Proverbio 9:1, ang kaalam nagtukod og balay. O kung atong tanaw ng 1 Corinto 1:24, kanang kaalam gisgutan diha mao si Jesucristo, si Jesus, mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Therefore, kanang Proverbio 9:1 nga ang kaalam nagtukod og balay, mao kana si Jesucristo ang kaalam sa Dios nga nagtukod og balay, nagtukod og simbahan. Nga atong mabasa sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, ikaw mo si Pedro og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan. O kutob lang ba diha? On sa may giingon ni Jesucristo sa San Juan kapitulo 10 bersikulo 16, aduna pa ko'y karnirong wala mahisakop nining maong turil. Kinahanglang maminaw usab sila kanako, dadon ko usab sila dinhi, aron adunay usan lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay.
Mangutana, ipapangita ba ng gingharian nga dili mabugto, dili pildi, di magunob. Inam na sa Daniel 2:24, ang Dios niya ng mga panahon na magtukod sa kagingharian nga di gayon malumpag. Og naa San Mateo 16:8, ang simbahan ni Ginoong Jesucristo mao ang simbahan nga dili malumpag. Therefore, kanang simbahan, kanang gingharian na mao kanang simbahan ngayang gitukod. Og katungdanan ba nato ang pagpangita ni ana? Naa San Mateo 6:23 nga matud pa sa atong Ginoo, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Unsa kanang gingharian sa Dios nga ipapangita mao ang simbahan. Kay bisan pag kining atong biblical commentary sa ato ang Bible commentary sa atong mga kaigsuonan, gatug-an man nga kaning gingharian sa Dios mao ni ang Holy Catholic Apostolic Church. So busa klaro nga mao na ipangitaon. Og katungdanan nato na ang pagpangita niya na kay sa ako nang gingon, duhara ka klase ang magsasangyaw. Ang tinuod nga magsasangyaw o ang mini nga magsasangyaw. O kanang mini o kanang wala sugua, ang labing pait diana kay silutan sa Ginoo. Sa Jeremias 29, versikulo 30 ngadto 32, matud pa sa atong Ginoo, silutan ko si Simyas kay nanudlo siya daw propeta, bisag wa nako siya sugua. Bosa kanang pagkasinugo, kinahanglan nga makita nato na diha kun imong i-trace up, imong balikan, ay ang imong kagikan sa imong pagtulunan, kung makasubay ba na balik ngadto sa mga apostoles, why duha-duha kanang pagtulunan na gikan sa mga apostoles, o ikaw konektado niya na mao kanay valid nga magtutudlo, mao kanay tinuod nga magtutudlo. Dili kay patuon lang ka og pila ka tekstos Biblia ipadawat nimo si Jesucristo, maluwas na dahin ka. Dili ingon ni ana mga igsoon. Kaya nga atong Ginoo wa magbilin og Biblia, gabilin siya og simbahan. Gabilin siya magtutudlo nga mao ang mo padayon sa pagsangyaw. Kung atong tanawon naa sa San Mateo 28, versikulo 19 ngadto 20, matud pastong Ginoo, gihatag kanako ang gahom sa langit ug sa yuta, busa panlakaw pangadto kamo sa tibuok kalibutan. Tudlo sa tanan nga akong gitudlo kaninyo, o gimuas lang nga akong mga tinun-an. So klaro o dayag nga ang unang simbahan nga mao ang mga apostoles, mao ang gisugos tong Ginoo. Wa kita suguas Ginoo nga basa lang og Biblia, anya tuhuin lang ninyo ko kay luwason talagi mo. Wa kay sa unang Timoteo 3:15, dili ang Biblia maoy lunsayng, haligi o kamatuoran. Kundi ang simbahan maoy sukaranan, haligi o sukaranan sa kamatuoran. Busa ang atong Ginoo wala mo adto, wala mo biya, wa mo saka, wa mo balik sa iyang amahan nga wa magbilin og magtutudlo, wa magbilin sa iyang mga tinun-an o sa mga sumusunod. Nagbilin gayud siya nga mo'y mo padayon sa iyang pagsangyaw. Matod pa niya, timan-an nato, San Mateo 24, versikulo 4, ngadto 5 niya, versikulo sa 24, nga matod pastong Ginoo, sa ulahing mga adlaw, manggawas ang mga mini nga mga magtutudlo, mini nga mga propeta, o bisan pa ang mga pinili, ilang pasalaagon. Busa mga kaigsuonan, kinahanglan nga mamati kita sa tinuod nga simbahan. Kay kung atong giatake, pag-ayo ang simbahan nga gitukod sa itong Ginoo, tao ba ang atong giatake? Dili, ang atong Ginoo. Naa sa Buhat, Kapitulo 5, versikulo 38 ngadto 39, nga ang makig-away sa pundok nga iya sa Ginoo, nakig-away sa Ginoo mismo. Busa, maghinay ta mga kaigsuonan, ang sa inyo niana, maklaro ang atong tanaw, atong pagsangyaw. Nya, atong padugangan kang brother, bahin niining matod pa bangi-bangi. Tubag-tubag daw niya, wa daw kalinaw, brother. Salamat kayo, Bradto, na hitabo magid na kay ang atong Ginoo sa dinhi pa sa kalibutan,
Ingon man gyud siya. Nasa San Mateo 12:30 nga ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, og ang dili motabang sa pagtigom, nagpatibulaag. Na kanus-a man ni gipamulong sa atong Ginoong Kristo. So, gipamulong ni wala pa ang tuig 40 Anno Domini. Nga matud pa niya ang dili dapig niya, batok gyud niya. So, naa gyud diha ang panagbangi. Og ang dili motabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. Na kumusta man? Matud pa sa survey, 43,000 kapin na kanagkanalaing mga sikta nga Kristohanon. Pulos nagtuon ni Ginoong Kristo sa tibok kalibutan. Unya kaning 43,000 kapin kanagkalaing sikta nga narehistro sa Securities and Exchange Commission. Pulos man ni angkon nga sila'y tinuod. Pulos ni nagsangyaw ni Ginoong Kristo. Pero unsa may nakalahi, ilang gisapawan pinaagi sa ilang mga magtutukod ang kagahuman nga ang Dios ray angay mutukod og iglesia, pero dunay mga founder mo nini ang nagbasa-basa lang og Biblia. Mao man ay klaro. Kay kung bukas pa lang ang atong mga kaigsuonan, although daghan kayo ang namalik na sa Iglesia Katolika, mga gitang pastor debatidor against Catholic faith, o gani usa na kaprueba si Brad Noidora nga pastor 15 ka tuig, nga pipila ka mga pastor usab nga ilang iyang na-convert. Dunay 40 anyos ka pastor na nga nagsilbi isip usa ka pastor, o nga ugi mo atake sa Iglesia Katolika, pero karon defender of the Catholic faith. So ingon ana nga kung atong lantawon historically, nga bukas lang ang atong hunahunag konsensya. Kining amo dili man ni kaingog pagdani kaninyo nga naana mo niya nang lain nga sikta. Kundili pagpaambit lang, wa kami diri suhuli aron mandani kaninyo. Kundili among gipaambit, among gigahin ang among mga panahon o gikahimuot namo gikalipay. Ura ranig kung sa dula pang sports mo ni among hilig. Nga among gigahin ang panahon o nga ang among mga nakatunan amo sang gipaambit sa among mga kaigsuonang mga Katoliko. Ug lakip na niadtong mga Katoliko kaniadto nga namiya na sa simbahan Katoliko tungod sa ka-inosente o ka-ignorante. So, dili lang masuko nga ng termino nga inosente o ignorante. Kay kung atong i-define ang pulong inosente, gusto kang mahibaw pero way nanudlo. Ang pulong ignorante, dunay nanudlo pero imong gi-ignore ang gitudlo. Kay ang imo hagyong kaugalingong gihuna-huna, ang imo harang garbo. Unya kini ang mga pipila ka mga nakalaing sikta, pulos ni nakig-away sa mga panudlo sa Iglesia Katolika. Pero ang Iglesia Katolika gikan sa anyo 33 hangtod karon mag 2000 na kapin ka katuigan ang Iglesia Katolika. Wa gihapon mapukan taliwala sa mga persecutions, mga pagbutang-butang sama pananglitan nga ng Inquisition. Nga Iglesia Katolika mo gipasanginlan. Nga dunay gipasupot nga niaging simana nga mahitungod sa Inquisition nga ang Iglesia Katolika kuno mo'y nagpapatay usa ka na kapag-butang-butang tungod kay ang kasaysayan nagtug-an nga ang Iglesia Katolika miapil aron pagduki-duki aron pag-ila o kinsa ang tinuod nga sad-an. Ang gihimo sa simbahan mo lamang ang pag-identify sa tinuod nga sad-an. Pero unsay gihimo sa atong mga kaigsuonan, gibali, gituis ang kasaysayan kay ang Iglesia Katolika ang mga kaparian o mga obispo o Santo Papa kuno mo ay nagsugo sa pagpapatay sa mga Kristiyano. Dili kana tinuod kung magbasa lang kita sa mga standard references, unsa nang gibasa kana mang mga sinuwat nga mga libro sa mga anti-Catholics. Nga ilasang trabaho mausap ang pagtuis sa kasaysayan. Nga din ang simbahan igo raman miapil-apil aron magtukod o kininiang korte aron pag-ila o kinsa gyud tinuod nga sad-an o gani matud pas kasaysayan daghan kayo ang wala mapanisi. Ang nakakuha og hustisya tungod kay igo ra gipasangilan nga dili tinuod. O niya og wala pa ang Inquisition, wala pa ang gitukod sa simbahan nga pagduki-duki. So kadtong mga tawhana usa lamang ka biktima sa butang-butang. So ingonana lang. Unya ang atong Ginoo kay duman nga nagtukod og simbahan. Pero naa man sa buhat 2030 nga may pipilaon niya ka mga tawo diha sa inyong pundok nga magtudlog bakat aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. O gani sa tuig 325. Usa ka pare
nga si Arius nagtudlo og di mao, dili mo panudlo sa Santa Iglesia Katolika, unya influensyado siya tungod kay usa man siya ka pari o kini kundi na pinagis Council of Nicaea. So munang naa nga historically ato makita unsay dagan sa kasaysayan sa simbahan. Kay matud pa ni San Pablo sa 2 Corinto 11, 13 ngadto 14, dili sila matuod nga mga apostoles ni Kristo, kundi mga mini nga namakak mahitungod sa ilang gibuhat. Tungod kay ngatong Ginoo nagtukod. Unya unsay isyu? Dili kuno makaluwas ang reliyon. Where in fact ang atong mga apostoles wa gyud litra por litra nga mabasa nga nanulti ang atong mga apostoles niana. Ila lamang kanang kaugalingong hunahuna aron usab nga kining ilang siktang gipasakupan makainding kay nagsangyaw man sad sila sa atong Ginoo. Namo man ay klaro nga atong Ginoo nagtukod og simbahan, dunay mga sinugo, ihatag niya ang kagahuman ang mga ngadto sa mga sinugo. O niya dunay pipila usab nga mipirate sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. O niya man na atong mabasa sa 1 Juan 2:19 nga kining mga tawhana dili tinuod nga sakop sa atong pundot, busa namulag sila kanato kung tinuod pang ato sila. Silang mga kauban magpabilin unta sila kanato apan namiya sila aron maila nga dili gayud sila kauban nato. Na take note nga kining mga nagkalaing mga naas nagkalaing sikta kun atong pangutan-on unsay reliyon nimo kaniadto, unsay sikta nimo kaniadto, sayon ra kay mutubag nga Katoliko. Unya anong nibiya was la kasabot ang uban nahiubos nga kaparian. So taman ra niya ang pagtubag. Nya may tungod yan ang pagkahiubos sa pari. Kung nibiya ka sa Iglesia Katolika, dili ang pari imong gibiyaan, kundi ang simbahan, labaw sa tanan ang atong Ginoo. Nga mao gyoy magtutukod na ng simbahan. Nga siya mo'y ulo sa Iglesia, ug Iglesia mo yung lawas, unang Kolosas 1:18. So kung nahiupos ka sa usa ka pari, o bisan kinsa mga sakop sa simbahan, mga naa nagdumala sa simbahan, o nya maulay imong himuon nga pasumangil nga nibiya na ka sa Iglesia Katolika tungod lang niya nang pipila ka mga tao, timan nga dili ang imong igsuon nga imong gikaubsan magibiyaan, kundi labaw tanan ang Ginoo nga mo nagtukod sa simbahan nga gitukod niya niadtong anyo 33. So ingon ana unya dunay pangutana atong basahon di ay niabot sab nga text gikan sa 7:7 good AM naalang ko unsay pasabot sa amen. So alang sa texter 7:7 unsay pasabot sa pulong nga amen. Ang binisaya na ng amen hinaot paunta. So una naa nga mayngon kitag amen hinaot paunta. So munay binisaya sa amen sa lunsang sayon nga sabton. Nya di ay text gikan ni Linda Bagalanon. Salamat kayo kay si Linda Bagalanon. Usa ka nasakit sa stroke, duha na katuig hapit usa ka katikista. Karon kaluoy sa Ginoo naputol. So maayo na siguro si Sister Linda Bagalanon. So bisan ang pagkamasakiton dili ka na mo'y babag sa pagpangalagad. Muna na ang kita bradto naay mga tiguang na kaayo nga nangalagad sa simbahan, medyo makonsensya ta bradto nga maayo pagkaitag lawas. Unya medyo batan-on pabaka ni sa bradto. Ya munang makonsensya ta nga naay mga edad-edaran in taon nga mosaka gihapog bukid kay nanudlo ngadto sa mga kapilya, nagpaambit sa ilahang nabatunan nga gasa. Una nga usa kini ka agda nya kanang hagit gyud nato labi pa sa mga batan-on gyud, labi pa kadtong atong na natudluan o kadtong mga nangapil sa retreat o sa tanan nga atong mga gikinagbo nga mga batan-on, usa kini ka hagit nato nga bisan gani ang mga tiguang intaon nga naglugos na mga masakiton, naglugos na og lakaw niya ng mga kabukiran, pero ila jud kanang buhat tungod sa ilang kinasing-kasing nga paggahin sa ilang panahon nga dili babag alang nila ang ilahang pagka maluyahon sa panglawas tungod kay edad-edara na. Una nga ato ning mga hagit ni nato mga batan-on sa pagkat-on may tungod sa Iglesia Katolika, mga pagtulunan aron kita makatabang usab nga atong way mga kaibang kaagan nga labaw tanan ang atong pagkamodelo nga atong buhaton bisan unsang maayo nga moy atong ingon ta isip modelo moy atong himuon nga maningkamot ta unya tungod sa atong pagkatawhanon dili nato ikalikay
nga mahiyagom usag kita sa pagpakasala nga muna na nga usa ka hagit nato nga kung doon na pa kita yung mga mayong lawas, batanon pa kita, atong gamiton ang atong kagalingon, igmagahin kitag panahon, alang sa atong Ginoo, labaw sanan, pagpasabot sa atong mga kaigsuunan, labi pa sa atong mga kaigsuunan katoliko, nga wain tayo hibang kaagan, nga bisitahan lang, nga hatagan og mga kining mga isyu against sa Catholic doctrines, nga wain tayo ikasagang kay wa nahibaw. So muna na nga namiya sa Iglesia Katolika. So muna nga atong mga agda, hagit ka na nato nga mga mayo paglawas. Nga doon na laing text. Salamat kayo. Nadoble lang nato receipt. So gikan yapon ni Sister Linda Bagalanon. So salamat kayo Sister Linda nga amo kang gidasig usab nga dili ka na mo ibabag sa tanan. So salamat jud mga agikan ni Sister Linda. Salamat jud mga brad sa inyong pagpalapnag. May tungod pagampo kay nagtuog naglaom kanunay. 63 na yung edad ay bradto. So salamat kayo Sister Linda. Kunya sa imong mga pagampo i-appeal sad mi nga lakip na ang tibuok gyud nga labi pa ang mga batanon. Nga man atong gidasig karon kay kini mga batanon mo man ni front sa kini ang proselytation kining pagdani tungod kay wa sa hibang kaagan nga mao pa ni kuki kayo makigdebate usab nya kung ato nang mapasabot so ato sang medyo mausab-usab ang ilang mga panghunahuna. So atong ibalik ni Brad Toto alang sa dugang pagyud may tungod ining isyu nya kay duman nga ang simbahan gikan pa sa anyo 23 nya mag 2000 nakakatuigan hangtod karon bugtong ang Iglesia Katolika lamang ang walay bugto nga kutay sa mga membro ug pangulo gikan sa panahon ni Ginoong Kristo ngadto sa mga apostoles ug hangtod karon mga katuiga. Walay lain nga simbahan ang makatrace, makahatag og ebidensya, mga credential bahin niana bugtong ang Iglesia Katolika lamang. Salamat kayo Brad sa nindot kayo nga ubag sa pangutana sa atong pangutana ganiha nga amen nya naa po na pinadayag nga kanang amen nagpasabot po na ni Jesucristo. Unya sa atong pagpadayon kay igsuonan nga kanang laging giingon sa atong mga kaigsuonan nga bag-ohon ang pagkatao. Well, okay kayo ng bag-ohon ang pagkatao. Dili bag-ohon ang imong pagtuo. Kay kasagaran sa akong nadunggan, basta bag-ohon na gani ang pagkatao, apilon man pod ay dalahig man pod ang pagtuo. Ang relihiyon. So tinuod nga nabag-o ka. Pero tuwa na ka napunta sa tinukod og tao na unsa may gamaan na. So nindot kayo nga ang atong pagbag-o sama ni San Agustin na bag-o siya gikan sa iyang pagkamakasala, nahimo na siyang obispo, nahimong balaan tungod sa kausaban nga iyahang naangkon. Pero wala siya mag-usab sa iyang tinuhuan. Kaya kasagaran sa atong kaigsunan, may isla nga usbon ng pagkatao, apilon man lang usab ang tinuhuan. Biyaan ang simbahan. Kung imong tanahon nga klaro kay nang giingon sa atong Ginoo nga kadtong mubiya sa punuan mga tangtang gikan sa punuan ang sangha nga matangtang mabali gikan sa punuan maayo na lang nga isugnod. Busa mga kaigsuonan atong klarohon o ginayon o niya napay ubang atong kaigsuonan mo ingon sila niya ako ni patubag unahon nato ni Brother Earl patubag ani ato diyang pagpahibalo sa atong mga kaigsuonan sa kahanginan nga ang atong kauban si Brother Jonard doon na siya importante kaing lakaw niya ang naguna lang siya nato og gawas sa atong stasyonan tungod kay doon na importante kaing lakaw sa Brother Jonard. Niya doon ay mga kaigsuonan to nga mingon nga naa kunoy na nagsangyaw nga una o matod pa niya di lang ta mo sakay ana ang importante nga ang atong binuhatan. Ang sa may klaro ani Brother Earl, usahay mo ingon man ni sila nga
pagtuo lang walay buhat. Karon niya na po'y binuhatan, Brad R. Sa may kasulti ni mo ni Brad R. Salamat kayo, Brad To. Sa dili pa na, Brad To, diya ang naputol dahil nga text kaganihan ni Sister Linda Pagalanon, nga miabot na, nga matod pa kalois Ginoo, nagsungkod, lakaw-lakaw na. So, salamat kayo. So, dili na himuong babag usab. Salamat kayo, Sister Linda, nga kanang imong kanunay gyud nga pagpamina usab, hinaot nga ang imong nakatunan, imong ipaambit ngadto sa itong mga kaigsuonan. So, may tungod lagi niya ng ilaha man gyud ng kuan, medyo ba tungod kay nahibaw naman gid na sila Brad To nga kinilang sikta ulahi kayo nga tinukod lag tao nga matud pa nga dunay nauna na nga ila nagipot pasabot nga nahibaw na gid na sila sa kamatuoran nga ang simbahan Katolika mo labing una nga labing diha na sa panahon pa sa mga apostoles tungod kay historically walay bugto ang kutay sa mga membro ug pangulo gikan sa anyo 33 hangtod karong mga katuigana unya kay nasakop man lagi sila na ng sikta nga tinukod lag tao nga medyo nagbasa po Biblia nagpaugat na lang yun siguro sila unya matud pa nga pagtuo lang unya sa una pagtuo lang nga karon doon na sa mga buhat muna na nga medyo makalibog kung sakop ang kauban nga maestra makalilibog ang mga pagtulunan tungod kay wa manggoy hanay di man pareho sa Iglesia Katolika nga naa magisterium nga hanay na unsay panudlo dinhi sa mahayag maura na dito sa Mulabi maura na sa Amerika maura na sa Vatican City maura na sa Roma tibuok kalibutan maura nang naa niya ang mubulag lang niya na maura naa nga dunay pagbadlong ang simbahan bisan kami diring Brad-Toto nami mataligamaan nga dili gyud maoy punto doktrina sa Iglesia Katolika badlongon kami sa simbahan niya kung badlongon na ta mo dawat ta niya ng pagbadlong pero kung atong tanawon ang kasaysayan dunay gipambadlong nga mga irihis mao na hinungdan hinuon nga sila na excommunicate mo nang naa nga kaming Brad-Toto diri dili mi perfect we are also subject for excommunication sa simbahan bisan tuod nagtuon mi pero dili man ta perfecto daghan pa kay mga butang nga wala mahibaw mahisayri may tungod sa mga laom nga mapagtulunan sa Iglesia Katolika unyang masayop mi dinhi so subject mi sa excommunication, subject mi sa inunta kanang buhaton sa simbahan nga proseso nga nasayop mo nga mo ning niya ang insakto. So andam kami sa pagdawat sa niana. Tungod kay dili man may perfecto. Sama sa atong mga kaparian, dili man na sila usab perfecto gyud. Pero instrumento namang na sila. Pero ang atong mga kaparian sama sa usa ka silhig. Nga bisan ang silhig nabulit sa kahugaw, sa kagaw, pero kung gamiton ang maong silhig aron ilimpyo sa tugkaran ug isang asang bahin sa atong balay makalimpyo usab mao kana ang papel sa atong mga kaparian nga dili sila perfecto uban kanila dili gyud ingunta nga wa gyud sala kay kitang tanan makasasala man pero dili na mo ilang taon nga atong lantawon mao ang pagka instrumento nila nga gihimo silang instrumento sa Ginoo nga sama sa silhig bisan ang silhig na kontaminados kagaw. Pero kung ato kanang gamiton aron ilimpyo isilhig sa atong tugkaran, makita nato ang kalimpyo sa atong tugkaran. Iya sa atong pagsigig panilhig, naamang gyapon mga basura, makalat sa atong tugkaran. Wala na magsigi pud ta og adto sa mga kaparian aron mopadayag nga ng sacrament of confession. Muna mo kumpisal kita sa pare, kay human kita manghunaw, lain na sang panahon nga kita mahugaw, mulang kanunay kita manghunaw sa atong mga kamot. Adisir kita mangaon, tungod kay gikan sa atong pagpanghunaw, dili kita makapugong nga makasala na usab. Gikan sa atong mga kamot, human kita nang hunaw, dili kita makalikay nga makahawid usab kita mga makapahugaw nga material lang sa atong kamot. Na kana material kana og lawas don lamang kana samot na ang kalagnon mao nang naa ang atong papel usab isip mga laiko, mga membro sa simbahan. Nya may tungod lang nilang pagtuo natural nga way pagtuo nga taman ra kas pagtuo kay kanang pagtuo dili man kay igo lang inaman na Santiago nga patay ang pagtuo kung walay mga mayong buhat unya pipila ka mga adlaw ningon usab nga kauban dayong mga buhat namo nang makalilibog og gahay tinuod pero ang tinuod mao nga do na kay pagtuo unya tungod kay do na kay pagtuo mubuhat kag maayo tungod kay nagtuo ka nga kung magbuhat kag maayo
kining mga maayong buhat mo ni makapahatod kanato sa atong biyahe, mo ni sakyanan sa atong biyahe aron kita mahilangit. Kay kining kamatayon na Ginoong Kristo mao kana ang paglukat sa naguba nga relasyon sa Dios ug sa tao. Yawa magpasabot nga kana na ang kaluwasan nga atong nambitan pinagi sa pagdupa ni Ginoong Kristo ngadto sa krus. Mao na nang naa nga maluwas na gyud ta sa hangtod kay kanang naa usa lamang kana ka pamaagi nga diin ang naguba nga relasyon sa Dios ug sa tao iyahang giula ang iyahang kaugalingong dugo, ang iyang lawas gisakripisyo aron nga kanang naa ang kaluwasan atong mabatunan ang naguba nga relasyon tali sa tao ug sa Dios tungod sa atong pagpakasala. Muna naa nga nawala tungod nga ng pagpasakit ni Ginoong Kristo. Nagpalansang sa krus aron kita maluwas. Pero kanang kaluwasan na dili kay diha rataman, kundi muhimo usab kita mga maayong buhat. Kaya naa man na sa Filipos 2:12 nga salvation, work out your own salvation. Nato pa buhata ang imong kaugalingong kaluwasan. O niya na sa Efeso 2:16 nga pinaagi sa iyang kamatayon sa krus giusa kita niya o gipasiguli ngadto sa Dios. Og sa ingon niya na giwagtang niya ang pagdinumtanay. Naman ang naa ang punto. Nga diin ko mutuotan ni Ginoong Kristo maluwas kita. Pero kanana ang pagtuha kinahanglan ubanan sa buhat. Kana Santiago 2:14 unsay kapuslanan kun ang usa ka tawo moingon nga siya may pagtuo apan wala siya ay mga maayong buhat. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayod. O ya, kung atong ipadayon na Santiago 2:19. Nga ang yawa nagtuo ug nagkurog pagani apan ang pangutana maluwas basta ang yawa kay nagtuo man. So ang yawa dili maluwas tungod kay igor man siya sa pagtuo wa sa mga maayong buhat. Nga labaw tanan sa adlaw sa paghukom ang atong mga binuhatan mao may hukman, mao may lantawon. Wala na nga bisan ang yawa nagkurog pa atong mabasa Santiago 2:19 imposible nga maluwas siya. Kaigo raman siya nagtuo pero wala maghimo og mga mayong buhat. Nga sa aton nang giingon nga sa adlaw niya sa paghukom ang atong mga binuhatan mo iyay himuon nga lantawon sa atong Ginoo sukdon og ang mga mayong mga buhat lantawon unya wala na nga napasahilo ka na ba unya ang imong mga mayong buhat mo nay lantawon kanunay ug daghan ba kag mayong buhat nakabawi ba so munang naa nga maadto ka niya ng kaluwasan nga dayon. So, Brad Salamat kay Brother. Unya, matod lagi sa to nadunggan nga kana di na sila mutagad anang asay una. Sa to pag-iangko nila nga sila naulahi, no? Unya, kung nato tanawon ang tinukod ng Ginoo gikan pa sa anyo 23. Unya, why bugto ang kutay ni ana hangtod karon? Nga bisag basahon na to ang kasaysayan. Ay tanang atong ibalik kanunay ang pangutana nga kinsay inyong pangulos tuig 1500, kinsay inyong pangulos tuig sa kalibo, tuig 500, wa man ginintubak. Monitor ta kanunay kay og doon na ba'y mutubag sa pangutana. Nya nga to pa nila dili na nalatag doon kinsay una. Sa to pa ilang gidawat ng simbahang Katoliko mo una. Unya matod pa niya ang kundili ang binuhatan. Binuhatan kuno may importante. Well, mga kaigsuonan, atong tan-aw ng atong Ginoo, matod pa niya nga pangita pag-una ang gingharian sa Dios. O ang uban isunod lamang nini. Unsa man ang gingharian sa Dios, ato nang gilitok ganina nga kanang gingharian sa Dios, wa man siya maghimo gingharian nga katong tagas hait kay mga espada. Ang iyang gitukod dinhi sa kalibutan mao mang simbahan nga mo'y mudumala pagpadayon sa pagsangyaw sa may balita nga mabasa na to sa Mateo 16:8 ug bisan pa sa Bible commentary sa uban tong kaigsuonan uyon man sila niya nga kanang gingharian sa Dios gihisgutan nga ipapangita mao kana ang simbahan Katoliko. Busa ang atong Ginoo ug tanong nag-ingon sa kaya atong mga kaigsuonan ingon man nga binuhatan lang. Dili ang pagkauna mao isyu kun dili nang lang maay kagbuhat. Well,
atong tanawon nasa San Lucas kapitulo 6 bersikulo 46 ang pahayag sa tong Ginoo mingon nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo nga dili man kamo buhat sa akong gisugo kaninyo. Kanang gisugo sa tong Ginoo nga papangita ang gingharian sa Dios, ipapangita ang tinuod nga pagtulunan. O dili lang kutob diha. San Juan 10:16 kinahanglang magpasakop kita sa tinuod. Kay atong usbon Salmo 127 1 ngadto sa 2, wa kitay katungod nga magtukod og atong balay, atong simbahan. Kun dili ang atong Ginoo maoy angayan ni ana. Matud pang salmista David, gawas kon ang Dios mo'y magtukod og balay, kawang lamang nga magtutukod niini o kawang lamang ilang pagsayo og mata o pagpamulaw kanang pagbilar alang ni anang maong pagtulunan. Kung tanaw na to, matud pa nila nga kinahanglang maayo tag binuhatan. Mangutana, naabay mabasa na to nga maayog binuhatan apan isalikway sa Ginoo na San Mateo City bersikulo 21 ngadto 23. Matod pastong Ginoo, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa kingharian sa langit. Kon dili kadto lamang nagtuman sa kabuton sa akong Amahan nga atoa sa langit. Kon moabot na ang adlaw sa paghukom daghanon niya moingon kanako Ginoo Ginoo dili ba sa imong ngalan nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? So kanang pagsangyaw sa mensahe sa Dios usa kana ka maayong buhat. O pinaagi sa imong ngalan gihinginlan namo ang mga yawa, maayo gihapong buhat kanang paghilin og yawa. O naghimo kami daghang mga milagro. Unsay gigamit? Ngalan sa Ginoo, nagbuhat og milagro, maayo gihapon kanang buhat. Kanang pagsangyaw maayong buhat. Papahawa og mga daotang espiritu maayong buhat. Buhat og milagro, maayong buhat. Yung pangutana, unsa may itubag sa Ginoo? Apan ako moingon unya kanila, wala ako makaila kaninyo, pahawa kamong mga makasasala. Na, maay kag binuhatan, pero nakig-away ka simbahang gitukod sa tong Ginoo. Wala kay bisyo, di ka sugarol, di ka palahubog, dili ka himabay, tanan, wala ka. Dili ka nagani ka manigarilyo. Gabinuutan ka, kutob sa mahimo. Pero unsa may kasulti ninyo sa taong walay bisyo, apan iyahang gitiun, iyang gitapion ang iyang tiil sa liog sa Ginoo, midiwalwal ang dila sa Ginoo, kayang gitionan sa iyang tiil ang liog sa Ginoo. So munay atong pamalandungan. Maay kag binuhatan pero giatake nimo ang simbahang gitukod sa tong Ginoo. Naa sa buhat 8:1 ngadto sa 3, buhat 9 ngadto sa 5. Si San Pablo kon Saulo kaniadto, iyang gilutos ang simbahan nga iya si Ginoo. Apan unsay nahitabo? Ingon ang Ginoo, ako si Jesus. Ako ang imong gilutos. Unsay bot pasabot? Nga ang naglutos diay simbahan nga gitukod sa tong Ginoo, naglutos mismo sa Ginoo busa pag-abot sa hukom, bisan pag nagsangyaw, bisan pa og nagbuhat milagro, nagpapahawag daw tang espiritu, papahawaon sa Ginoo kay kanang wa sugua silutan kana sa Ginoo nga gibasa nato sa Old Testament Jeremias 29:30 ngadto 32. Asa pay mabasa nato nga kanang pakigbangi, kanang pakigbatok nato sa gitukod sa tong Ginoo, mao sama ra kana nga nakigbatok kita sa atong Ginoo mismo. Naa sa buhat kapitulo 5 bersikulo 38 ngadto 39. Kung atong basahon man ang atong mabasa, busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti, pasagdi sila, kay kuning ilang laraw ug buhat iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila, mahitabo pa hinuon nga kamo nakig-away sa Dios. Busa klaro og dayag nga samtang nagsige sila sa likway sa simbahang gitukod sa tong Ginoo, sigig atake, wa sila kahibalo
ang Ginoo mao ilang giatake. Bosa mga kaigsuonan, ang ayan nato kanang pamalandungan nga matod pa kinahanglang maitag buhat, kanang pagsangyaw may nang buhat, kanang pagbuhat milagro may nang buhat. Pero kung nakigbato ka o nagbuhat kag imong simbahan, dili tao imong gikontra, ang atong Ginoo ang imong gikontra bisag wa pa kay bisyo. Bosa ato ng pamalandungan kay kita lumalabay lamang kita nining kalibutana. Panwala naman kita igong panahon, bosa ato na lang kining ihatag ang last statement ni Brad Earl. O niya, isunod lang po, Brad Earl, ang katapusang pag-ampo. Brad Earl? So, salamat kay Bato. Wala naman kita igong panahon. Nga ato lang sang panapos nga statement kayong duman nga atong Ginoo nagtukod og simbahan. Nga kining simbahan na dili mapukan. Anto man ang mabasa sa Mateo 16:18. O nga giubanan sa kanunay sa Mateo 28:19-20 nga giubanan sa kanunay sa atong Ginoo ug wala kanay pagkapukan. O nga dili kalikayan nga dunay namahawa gikan ining maong sikta, maong pundok, nagkalaing sikta ng gawas. So muna na ang atong panaminan kay ang Ginoo nagtukod og usara ka kasimbahan, dili daghan, pero dunay mga founders nga mipirate sa simbahan. Asa may imong pilion adto ka sa matuod nga simbahan, adto ka sa pirated nga simbahan nga gitukod lagtaw resulta sa pagbasa-basag Biblia o naghimo giyang mga kaugalingon nga panabot gikan sa Biblia. Ang Biblia produkto sa simbahan o ang simbahan dunay katungod nga mo interpret tungod kay iyaha man ang produkto dili si bisan kinsa. So kay wala naman kita igong panahon. Salamat na lang kayo sa ato ang mga tigpaminaw kanunay ginagsunod labi pa ni Sister Linda Bagalanon sa tanan nga mga texters. Iman pasalamat nato sa tuang kauban sa Knights of Columbus sa 4th degree nga si Sir Nolito Navarro nga diin mo ining hatag yun ning donate sa Kulo Cabildo nining ato mga kahimanan nga mga wireless microphone nga atong gituan nga mga mahalon sabni nga bisan dili siya gustong ma-mention pero gikalipay namo kay aron sad manindot ang among audio output labi pa diha sa YouTube. So atong manitong pasalamat ni retired Colonel Nolito Navarro sa mga gadgets kahimanan nga yang gihatag kanato sa atong programa sa Kulo Cabildo. So atong buhaton ang katapusang pagampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat kayo nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo labi pa sa 2 ka oras. Hinaut unta nga sa kanunay ikaw magauban kanamo nga kining maong tulungan usab magapadayon ug labaw tanan nga sa simpleng paagi nakatabang kami sa among mga kaigsuonan Katoliko. Hinaut unta nga unsa may among mga nakatunan ilaw sab kining mapaambit kining among gipaambit nga jutay nga gikan kanimo. Hinaut unta nga mamunga kinig daghan sa among mga kaigsuonan nga namati kanamo mga nakakat-on ug ila kining mapaambit ngadto kanila. Hinaut usab Ginoo nga imo kaming dasigon sa kanunay ining maong mga gipanghimo nga among mga voluntaryo mga pag-alagad. Hinaut ikaw usab magahatag usab kanamo sa mga maayong mga gasa nga isip among mga pangandoy. Sa among sang pagpamauli ipalayo usab kami sa mga disgrasya ug kadaot ug sa tanang mga tao nga nagtinguha kanamo og dili maayo ug sa mga dautan nga mga espiritu. Ipadala imong mga anghel diha sa kalangitan aron manalipod kanamo sa nang mga dautan ug sa nang mga kigayunan nga diin dunay mga pipila usab ka mga kaigsuonan nga buot motinguha og dautan. Kay tanan among gisalig ilabi pa ang among mga listeners hinaot nga sa kanunay mga panalangin ilahang madawat o ang mga nakatunan dili nila kini himuon nga tipigan lamang kung dili ipambit usab ngadto sa uban. Kay tanan among gisalig kanimo pinagi sa pagpangama ni Birhen Maria ang inahan sa Santa Iglesia sa tanang mga arkangeles, mga angeles kalangitan, mga kerubines ug serafines, sa tanang mga santos kalangitan libot sa imong trono, amo ikaw ang gidayog gihimaya. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan lang sa among landong mayor, Honorable Lorna Espina, sa among vice mayor, Honorable Camila Diaz, sa ngalan usab sa among Padre Cura, Reverend Father Ramonito Hilot, o sa iyang kauban, Reverend Father Fred Kailan, sa ngalan usab sa amo ang kauban, si Brad Jan Lumayag, si Brad Jonard Calbonero, o
O sa ngalan usab sa among mga listeners, among mga texters, sa ngalan usab sa Sangguniang Bayan members, labi na sa among station manager Sir Jaime Edulantes. O sa ngalan usab sa Pikas Lawak si Abi Mark Aiko, sa ngalan usab sa among chairperson sa Biblical Apostolate Ma'am Remy Archaga. O ako mingon si Brother Sanchez puday, no? Sa ngalan usab sa tanan na lang gyud nga mga tigpaminaw na to og sa mga YouTube viewers. Ako mingon hangtod sa sunod higayon sa mangtakna og istasyon, maayong buntag mahayag. Mga kaigsunan, kadto ang tulumanon sa Biblical Apostolate sa San Miguel Parish, Mahayag, Ulucapido, hangtod sa takna og istasyon.